makita kang Jinjin. Kaya ako mangita sa ko. At tuon ako karong dapit nga gayon eh. Shaper nga kaya gibiyaan ni Jinjin. Sige, ma'am. Sige. Dali, uy! Karon mituon na gyud ko. Nga tinuod gyud ang gibati ni ma'am nga concern ngadto kang Inday Jinjin. O dali, ang dami ko pagkaon. Gutom na ko. Gaya ba ni mo, oy? Ano kag siya na rin mo ang diha? Ang ukap diha o? Ano di na siya eh? Ay, katawgon. Ikaw no? Ibaw gina siya nagkabuang ipangitang Inday Jinjin kinawa. Ikaw gid ma. Aw ikaw na lang hinungdan na was Inday Jinjin no? Wala ka eh. O dali, dire, takuman ang baba. Sabihin ko dire, kaon ko. Diha ka magaling. Wa na lagi ka mangukab anang gipantakuban diha nga mga pagkaon, ready na manandaan. Silbihi, lagi ko ay pagtanga diha. Gina, kuhay ko basiyo dito. Plato, kutsara, tinidor. Pagdali na, oy. Uy. Mo pagplato kutsara. Di pa. Di aramis. Amis naman. Inday siyempre, di araday, nalakaong gad na day ha. Nasa mabusog day, mawa na yung sapot day ha. Ay, kung ululuhi, buwang nga ka. Na, katilaw din ka na ko. Nasod? Pahawa na dito, eh. Kasukaon ng tasang naong, eh. Sukaon pa. Lasan tayo. Bantay, manawag ka na kung naka-isbugo ha. Pagpikat dihang imo. Ivy, halip kang gusto ni Mama na mulakaw ko. Okay, kibaw ko asa ka pa doon. Ivy, ay na ko nangana, good? Oh, kay nagdali ka, kay mutabang kag pangita sa retarded. Yan nung tao, maghasul-hasul ka, oy. Ayaw na lang kong patubagan ang pangutanaha, kay kibaw na ka sa akong tubag. Okay, sultian ako si Mama kung asa ka pa doon. Pero kuya, hunungan na ang imong style ha. Hunungan na imong feeling sa tong bayhana kay retarded na. Ako na ng problema. Pasagdahi ko ninyo, be? Myra, kung di na nimo makita ang retarded. God, ayaw kong itugot na naidaot ang may tabo ni Jinjin. Please lang,
Tabangi ko na magkasugat ang among dalan. Kung mahimo, lagi ko pinagaw. Makita punta sa Jinjin. Please lang, Lord. Please. Kuyog ni Elmer ang retarded. Makalagot. Of all people, siya dyan nakakita ni Jinjin. Taas pa dahil kinabuhi ang retarded. Itambo ko na lang kaha siya sa dagat. Aron malumos. Shane Pearl! Di na pa! Miguel, Shane Pearl, oy! Basta ng kanta! Binig lang niyo bayaan, Jinjin! Na, babayaan ni mo, Jinjin, dito. Dagan ka, oy! Imo, pagkabayaan ka, dagan, brum-brum! Uy! Bless the Lord! Dong Elmer! Nakita mo, salamat daw! Nakita mo sa Jinjin! Abay, balik sa kong pani Jinjin, ha? Dali ko tayo Jinjin! Balik ka pati man, ha? Gutom tingin eh! Hindi bata ah! Pagkatan na kung may Dali! Ano kakaon ka dali? Sige na, Jin. Ato na dito. Sige na. Bay, paliw ko ba? Siya, papalit ni burger. Tuwatay, may palit. Sige lang nga siya! Bati nagnaong! Shane. Tandua, magsumpit, ha? Sakit ano, oy! Ali, direct! Nakadare di ka pasakit na ako? Tungod lang sa agno? I'm sorry, okay? Pero gusto na ko may bawaan mo. Nawa ko kawin sa gibuhat dito kan Jinjin. Kay giunsa day na ako ang agno? Imo siyang gibilin taliwa sa kalsada? Kibaw ba ka nagkurog siya dito? Hadlok siya mulabang. Iya tong sa, no? Di to akong sa. Gibilin ba yan ako siya sa daplin? Palit ko burger. Pagbalik na ko, uwa na siya. Pakakon! Siya ang namakag, no? Shane! Nga naman ka? Kibaw ba ka? Bisag mag-unsa pang kalibutan, dili mapapas inyong panag-igsuon. Yan na bang si Jinjin man inyong labanan? Ako imong fiancé. Engaged na ta.
Nya si Junjin imong labanan? Wa jud mo na ko ang point, Shane. Wa ka kasabot sa akong punto. Pauli na lang ko na be. Aron dili na ta maglalis. Shane, ayaw na ng usbay mong gibuhat, ha? Kung imo ganin ang usbon, discuss atong kasal. How dare you? Imo kong gihadlok? I mean it, Shane. Di ko gusto mga asawa o babae na di ka mamutawad sa maguwang. Tagaan ti ka ultimatum, ha? Kung di pa kay kakamao mo respeto sa maguwang, di na jud ko mo pakasali mo. Mapailubon ug matuod gihatag mo